ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong dumangagiahak upaya kinindughan ko ano dili ako masgama unsa may hinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Ladies and gentlemen, nagbabalik po si Lito Inglesero. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging hard drug. Curie drug, ha? Ay! Apilon pa ba nato ng quote of the day? Okay, mo ba na naka number 10? Ah? Morning na ka pa number 10 day. Sorry. Lito's quote of the day. Son, when all is well. Unsa daw? Son, when all is well, you're going to look back on this period of your life and be glad that you'll never give up. Sige. Son, when all is well. Sa malabot kung kanusta ka nagdala og ligid, Son, di ba na ka ng anak ni mga lalaki? san o san. Ha? Oh, Sunday to. Ah, okay. Son, Sa malabot, when all is well. kung kanusta ka mo dala og ligid, well man. Ha? Well, will man to. well, Kani siya kay well. Well, Ay, pahumok. well. Yeah, kana. Ito ang imong ex, well ma. Well. You're going to look. Nagpaingon ka sa imong pagtanaw, Look back sa imong likod. on this period of your life. Sa panahon nga maabot ang imong kinabuhi, Period. tuldok. On this period, Sa panahon nga kani nga tuldok sa imong kinabuhi, be glad nahimo kang malipayon. that you never gave up. Sa panahon nga dili ka mo surrender. O dito rin na umana, way, hinungdan mga kagahing. Cool. Ayaw. Cool. Ayaw lagi. Cool. Dear kagay, Bernie kagay lito. Third hard birdie and hard lito. Primero, di ko ganahan ni Kokoy. For the first, I did not like Kukoy. Pero tungod kay nagpakita siya sa iyang pagkabuutan ganako. It because the Kukoy, there's a time to give me a helpful. Ni humok ra gyud dayong ko. There's a smooth in my heart. Smooth nga hamis man ang Smooth. smooth. Soft. There's soft in my heart. Unsa? Soft. Unsa man na sabon na o sabaw? Unsa man nga Kanunong soft? makapag maadto kag sponsor man sir, hard or soft? Kana, wala sakto. Busa. Wa na lang ko nakabantay. I did not be remember. Nahulog na day ko kang Kokoy. There's a, what do you mean hulog? Fall. There's a fool to Kukoy. Ay, ngayon ito po. This is the starting of love life. Kuning gihulatan sa taga DP. Sir, pila nagkadlaw mo nagdukdok sir. Koy, pag sure ba, nang lakas sa portahan? Gilak na ako tanan. Basing maabot sila mamo si sir. Ay, kabla ka na. Nasa ako ang CCTV. Uy, nakarecord ba na imong gipalong? Gi-off na ko tanan. Ikaw bitaw ko'y makalagot kayo ka. Suman, dili na lang tamo dayon ani. Wala kay gusto na ko kay di lang ko motibasan. Nahubo na nako kong panty na. Sa una maglagot ko sa imo kay imo kong adlaw-adlawon. Makalagot kay imong nahong pero ambot karon
Kapangitao na nako. Eh. Pangit yun mo nang, uy, pangit. Eh. Pangitao eh. Samo kayo ka. Eh. Akadumdum. Siguro, kanang imong ginahatag permiti sa ako nga kanang pagkaon nanay lumay no. Agas! Siguro galumayan ko nimo no. Ako mong lumay. Kay matingala ko kanatong silingan na tong hardinero kato si Dani ba? Oh, Si kada- Danilo. Oh. Grabe, gadaw-adlaw gyud ko na ulitaw ba na siya. Wala gilain pero nganong wa magi ko nibigay niya oy. Wala ka gispar? Wala gyud. Pero sa imo no nga minyong dako. Anong dito magi ko sa imo nibigay oy? Samo kayo. Sa discarte mo na daw. Grabe bitang dako kay gasto ni Danilo nagloan na ba siya. Para lang gyud gusto niya makuha ang akong pungango. Gusto doon niya mabungkag ang akong tinapok. Nya wala gid siya. Wala gid Wala. ka. Wala gid kay feelings niya. Magdedicate na ko na siya song sa ako sa home radio. Yun siya nga, paminaw ba sa 93.5 ha? This song, Kanang tulo ka kanta nga nagsunod para na sa imo. this song for you. Ito na-discourage ko, uy. Ngan man. Please release me mo ito yung Yeah. Pero, ay, ambot maging nimo, kuy. Ay sa ko pugiha, ay sa ko pugiha wirang taka. Kuy, Ay sa ko pugiha. tugnaw kayong aircon, kuy. Wala na ba, kuy? Wala na ba, kuy, panty, kuy? Ha, wala na day. Wala na, kuy. Kuy, sultian ta ka. Tapos, Virgin ba ako? ha? Ah! Virgin ko. Ah! Ano yung naong? Pwede Virgin ba? pa na naong? Pwede ko hinahinay, kuy. Basta sigurado ka napalong magkaangkuhan, napalong Sige, mga... sige. Nag-order. Panangit ba ya kung imo na ipanangit ba ha? Panangit sa ba? Dili na mabungan. Dili na Kuy, ginabungan. waka, pasama ka kay waka manangit. Ay, Kuy, ay, ko kuy, pungi. hinahinay Ayaw ako, ko kuy. Ayaw Hinahinay. ko pungi. Kuy, ni paspas Ayaw, na ayaw. ika, kuy. Ayaw ko pungi ba? Ayaw. Kuy, kuy, kapaspas ba? Kapaspas na kayo. Oh! Yes, Koy! Oh! Kasama kayo ka, kuy. Samanta. Ingon ko ba nga hinahinay ako? Samanta, yung ko ka virgin ka. Kuy, sa man kuy. Kaya moribans ni moribans. Moribans ni moribans. Moribans. Moribans ni Ikaw ni mo basketball na naribansin. Wagi, hinungdan niya itong drama. Ano yung giulatan sa... Gakalas-kalas lang ta sa itong bayad diri sa home radio. Mo to yung giulatan sa taga DPWH. Wag yun, nakuha yun mga kagahi. Sa akong tamang yun nga. Anak yun ng mga babae, no? Basta, Pakipot-kipot pa ba? basta, pero kung adlaw-adlaw ang gini mo. Ang importante yun ay mag-antos pa yun. Wow. Boss Danny, di na daw na maipig ng mga didikit sa mga kanta. Di na daw na. Kailangan magpalit ng Sa una ra, sa amor ng panahon sa una. Kaning sunod nga, tulo ka kanta para na sa imo. Kanang mga, nagsunod din ng mga ikaw lamang. Kaning nga kanta. Bakit ngayon ka lang? Sa mga panahon nga, wala gid siya nagpakita. Na naman day. This song for you.